Hi guys, kabalo ko nga dili tanan mo agree sa imong opinion. Gani ang mga theory like theory of evolution dahil kay mo supa ka na. Kabisan na ang thesis pwede na siya i-negate, no? So nakasabot ko nga nagid mo disagree sa akong post. Nag-post ko about atong child-centered education. Yep. Akong gi-mention nga to nga murag lahi man ang expectation sa nato o ang result or ang practice nga nahitabo lately. Then makadot kaging ana nga comment, kabalo ko nga mo disagree, dili tanan mo agree sa ako pero sa murag no, gisuway na ko practice ang galingon na kung makakita ko mga negative comments, dili ra ko mo react. Pero kani nga post nanay sa paghimo na ko nga video na 336 nga comments. Gani murag 99% sa comments kay ni agree. Yan na kabantay ko ba? Hambot lang nakabantay basad mo. Ang mo post na mo post og negative, mas muhatag og energy nga to, mas mo reply pa gani ka ato kaysa ni agree sa imo ha. Sorry kay sa mga ni agree sa kong post nawa ko ni-reply kay usay dili kay nato pansinon ang mas muhatag ta og daghan time sa bati mo to mo consume og energy nya gamay ra kay to kubot ro na wato kabot 1% kung kwintahon wa kabot og 1% ang negative comment ato nga post. Pero balik sa ko sa kong giingon, pwede ta mo disagree. Parihan ni ma'am nga ni-disagree sa ako ang opinion, mausad na akong gibuhat nga ni-disagree ko sa child protection policy. Ug tungod ba kay ni-disagree ko, bati ko. Ug kay nag-post ko nga ni-disagree ko, huwa ko kauyon, ni-post lagi sila or ni-comment lagi sila nga disagree sila. Pero, okay ra na. Kaya ako gani, ni-post man ko nga ni-disagree. Pero ang ila lang kay, dili ang ako ang opinion, ang ilang gidisagreehan. Gi-personal no, ad hominem no, gi-personal nila ang ilang comment no? unsa ko noy akong naamot sa education. Sa tinuod lang pag 2022 nag 15 years na ko, wa siguro ko'y naamot kay unsa ko'y kaamot, pobre ra taon mo maganin na trabaho kay walay kwarta. Ang point is na-express ko sa akong opinion o kung mo disagree sila, what ay mahimo? Kung mo agree, meaning daghan mi. So sa mga ni-disagree, inyo asa na. Sa mga mo agree sa akong post, basin parihatag na sabtan or parihatag na kitaan. Kana lang siguro, ayo-ayo mo.